Wait, what? Oo, 500 ang mga. Opo. Ano lang, tunganin nyo? Akaron din niyo kubrahon. Oo, sir. Kaya ikaw mo na mag-ihatod po. Ikaw na, tapil lang kuman. Tapal. Para sa inyong premyo! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at aka'y hindi? Pag lumuluha'y patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi, Ma'am. Si Ma'am Belma. Si Ma'am Belma. So, sir, ikaw na ikaw sir, okay? Wala man dyan si Ma'am. Ma'am Ipras. Bali, sila magungduan ni Ma'am Kuan Belma na kuan sa parapol na mo ba sa senior. Silang duha. So, mo ani lami dire po congratulate sa inyong duha. Unta. Pero wala man si Ma'am. So, kamo na lang duha. So, ihatod na mo dire karon Ma'am. Mga gulay ra ba yan? Kira? So, itinda nyo dire uban? Ubay-ubay man, hindi kami kapatagan. Ha? Gwapo na ng gulaya. Oo. Kakuha mo na sa kapatagan, sir? Di agigikuha. Gulayan man niya. Oo. Pero na lang, delivery charge yan eh. 500. Balitungan nyo ni ma'am. Ulisay na lang. Oo. So, kamoy magkuha na lang sa delivery charge. Tungaan nyo ni Ma'am Ipras Belma. Kay sabot alam mo unsa yung kanon kay mo may gihato ra mga premium ninyo. Kay sa rapo lagi na kamoy na bunutan. Kami mga tao. Oh, tungo. 500 ang mga. Opo. Ano lang tunganin nyo? Akaron din niyo kubrahon. Oo sir, kay karon ba na maghihatod pod? Ikaw na, tapil lang kuman. Tapal. So tapla na lang. Sir, daghan man dahil sir. Daghan man sunod. So asa man yung ikang kung dagubay-ubay man eh. Asa nyo kanong gulay? Itinda ako. Itinda na ninyo. Display daw. Gunite lang sa ma'am kay iya na ma'am para makita sa video. Kay nag-video mo mi, mo ikwan sa senior karon. Yan na lang. Nga mo mong ibayad. So okay na. Kuha na to. So kamo na duha kay wala magit si ma'am. Ya, gunite lang sa ma'am. Kuha na mo na ron. Dali sa diri. Kay tanaw na to. Doon mo pan, pira. Dungan mo pira ma'am. Para sa inyong premyo. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Ayaw mo, wala kasi ma'am.
Nagunit si ma'am. Sana all. So, tag-isa mo nga na kwarta, ma'am. Nakataan na ito happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Blow the candle, ma'am, sir. Dungan mo, dungan. Ikaw na mag-blow, sir. Happy birthday. Tunay message. Vilma. Tunay message para sa imo, ma'am. Ma'am Vilma. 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 Nauna na ako sa imo ha kay Dodol lang ito. wala pa man si ma'am. So ana siya. To my mother-in-law, Nanay Vilma. Nanay, advance happy birthday. Wish na ko tagaan unta ka o maayong panglawas o taas pa nga kinabuhi. Nay, kung unsa man ang kasamok o problema nga inyong giatubang karon, iampo o isalig na lang nato tanan sa Ginoo. Nay, amping lang mo diha permi o pasensya na nay nga gisabay rata mo ni mama kay medyo layo-layo manggod ang pa-deliver line. Dili gani unta sila mohatod kay layo na. Maayo na lang nadala og hangyo. Ug nay, walaon sa nato atong kahadlok o kabalaka karon, malinaw ra ang tanan pohon. Pangaon og lingaw-lingaw sa mudiha niya. Diha ilabele. From Hong Kong with love. So, and then, naapoy message para ka basahon lang nako kay basig makit-an ni Ma'am Efras. So, to Ma'am Efras, so, anak si Ma'am, to Mama. Ma, happy birthday. Wish na ko per me na o ginaampo nga tagaan mo ni Papa og maayong panglawas. Og taas-taas pa nga mga katuigan og ilayo sa kadaot permi. Ma, dili man ka gusto og handa sa balay. So, dirita sa silingan magsamok-samok para wala kay hugason sa balay. Ilabilin na lang sa ang venue sa inyong birthday karon ma. Og nagpaluto na pud ko kay Ate Jennifer og dugang pagkaon. Og palihog, pakan-a lang nga tanan na adiha. Kay ako ang nag-invite anak nila. Katulang ma, enjoy, ayaw og sapot-sapot diha. Amping mo permi, see you soonest. From Hong Kong with love. Pwede screenshot ko na lang, sir. Ihatag mo Ihatag mo naman. na muna, ma. Tingnan mo na. Yang anak. Sa may birthday wish nimo kay Ma'am Belma o sa ang Ma'am Efra. Birthday wish. I love you, Nay. Unta o di maginalita. Alahi na karon dapat inahan ng maminaw sa anak. Okay, katulang. Asa mga nuban? Wala na? Ikaray anak? Nay, happy birthday. We pray na bigyan ka pa ni Lord na maging healthy ka palagi. Even kay mama, doon na lang namin sa baby. We pray nga, i-bless ka ni Lord ng good health at saka long life. Sige, si Sir sa sana. So ikaw sir, sa may birthday wish nimo sa imong partner o message mo kay Ma'am Cherry? Kay Ma'am Cherry. Hi, sir. Birthday wish nimo sa imong partner, sir. Happy birthday. Isa pa. Dali anak.
Iser, magtingin ka anak kay padala kay mami. So, si Ma'am Magtingin Stella. ka na. Sige, so ikaw, Ma'am Vilma, unsa may message mo kay Ma'am Cherry nga nagpa-surprise mo? Ngay ko pasalamat nga naabot sila karon pero wag ko kabaloan eh. Kung nabalo pa ko, mutako ako. Meron mo gud akong bata dito, nakaunay ka na daw maabot karon. Unsa di na? Siya basta lang, mo dito ang tuhon. Nangari ko. Libaw na ko. Wala eh, wami mabtan eh. Ito lang. Happy birthday!